bisan kinsang bantugang magpipinta sa larawan. Ang makahimo pagpinta nga kinatibuk-an ug makatagbaw sa unang kalikupan nga gilalik sa mga gamhanang kamot sa makagagahom. Walay bisan kinsa nga musikero ang makakumpuso og awit, labaw pa sa kuro sa mga kalanggaman sa usa ka kanhi paraiso. Diin ang mga dahon sa ilang pagpangatagak gikan sa daghang mga kahoy, ang pagpilik-pilik paubos, nagatagik usab og awit sa kabugnaw nga matapos sa dughan sa malipayon nga inhang yuta. Ug walay tawo nga giuhaw ug masulub-on nga dili hapo-hapon ang dughan sa walay pagkahurot nga mabugnaw ug makatagbaw nga tubig gikan sa usa ka manginghatagong tinubdan. Apan ang pagkatampalasan walay pagunahuna sa umaabot ug pagkahangol sa bahandi sa tawo, nakaguba sa gihisgutan nga kaanyag. Haduol na ang dili makapugngang panahon nga ang atong mga anak ug mga apo makasaksi nga masulub-on sa katapusan na lang nga kahoy nga putlonon, sa katapusan nga layang dahon nga matagak, sa katapusang isda nga makuha sa dagat o sa katapusang sapa nga nahiluan sa mga hugaw sa industriya. O kitang tanan, anha pa makamatngon nga ang kwarta di ay dili makaon. Ang Center for Agricultural Productivity, Environmental Care, and Countryside Industrialization kun kapiksi modalit kaninyo ni ining usa ka takna nga programa nga atong giuluhan, mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. O Diyos, pinakalabaw nga magmando sa tibuok kalibutan, ug agalon sa mga kaugmaon sa katawhan, ug mga kanasuran. Pagagiyahi kami sa among pagbugtaw, ug pagkaon, ug ubang mga panginahanglan sa among mga kaigsuunang katawhan. Hatagi kami og kusog, nga unta kami dili mapakyas sa among pagpaningkamot pagtikad sa yuta. Pahulami kanamo ang imong kaalam aron kami makahimo og bag-ong mga pamaagi pagpadaghan sa ani gikan sa buhong nga kalibutan. Hatagi kami og ulan aron motubo ang among mga tanong. Hatagi kami og bidlisiw sa adlaw aron mubuklad ang mga kabulakan. Ug hatagi kami og maanindot nga mga kapanganuran aron kami makaani ug makatapok sa mga bunga sa panahon. Pagapandungi ang among mga kaumahan gikan sa makaguba nga mga bagyo, ug panalipdi sila gikan sa mga lagiting nga mga kainit. Sa amo na nga maabot ang pungkay sa among mga kinabuhi, ug musugod na usab kami sa among pagdulhog. Hinaot unta nga kami mopahulay nga masayod nga pinaagi sa kahago sa among mga kamot, among natanom ang mga liso, aron mabuhi ang mga musunod nga mga kaliwatan. Himua nga kami mupahulay, nga nasayod, nga kami nakaatiman, ug nakapangga sa bahandi sa inahang yuta, agi ug pasalamat ngadto sa among mahigugmaong Dios, ang among magahatag og giya.
Ug kun ang among panahon sa kalibutan natapos na, tuguti kami nga makig-uban sa bulan ug mga bituon samtang naglingkod tapad kanimo. Pinaagi sa mga bintana sa imong balay, hatagi kami ug pagtugot, pagpanambo ug mutan-aw paubos aron mogiya sa mga mag-uuma nga nagpadayon sa paningkamot pagtikad sa yuta. Samtang kami matinuuron, nangaliya alang sa mga tawo nga among gihigugma. Tuguti kami nga makatagamtam og langit diha sa palad sa imong kamot. Ug kami nasayod nga kami nakahimo pagtabang sa among mga silingan. Kansang mga panagway, mao ang matuod nga silaw sa larawan sa Dios. In the heart of our land, where the rivers flow, Molify stands strong, with a mission to grow. With hearts of gold, we lead with care. For the people we serve, our love we share. Oh Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Through the sacred tenets, we find our way. In the light of truth, we shall not sway. Fairness and justice, equality for all. In the spirit of unity, we heed the call. Oh Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Peaceful protection we give with grace. In every heart we find a sacred place. Families we uplift, their lives we defend. As responsible citizens, on us they depend. From the mountains high to the valleys deep, our mission of love we proudly keep. For the sick and the oppressed, we take a stand. Molify's touch felt across the land. Oh Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. In the spirit of the Datu, we lead with might. Guided by love in the darkest night. Molify forever, in our hearts you'll stay. A beacon of hope showing the way. Maayong buntag, mga suking tigpaminaw. Philippine Standard Time, alas 5 sa kabuntagon. Adlaw, Huwebes, Petsa, Setyembre 5, 2024. Ang inyong angkor karon, Bai Kamyas o Dr. Marcel de la Serna, Doctor of Environmental Science. Anchoring radio station 89.7 Ultimate Radio, owned by Sir Jade Oscar. Atong ipaambit karon ang programa nga nagdalit kaninyo, ang mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. Sa dili pa nato sugdan ang atong programa, congratulations to Engineer Paul Campanier,
graduated from University of San Carlos for passing the recently mechanical board exam. Ug ato pod i-congratulates ang iyang proud parents nga si Dr. Tuto Campaner and Ma'am Michelle and relatives from Malabuyok and Canlaon City. Ug ato usad pasalamatan ang ato mga sponsors. Una, Laurential Boarding Houses nga gipanag-iya ni Dr. Laura and Rene Ares nga nahimutang sa Kululabangon, Cebu City. Sa dugang kasayuran, tawagan lang ang cell number 0991-226-9127. Ang ikaduhang sponsor ang manok. Kining produkto makapadali ug makapadaghan sa imong pagbaligya sa imong mga bantries nga manok. Sulod lamang sa 21 ngadto sa 23 ka adlaw. Mao gamit na sa manok bioenzyme sa invention ni Dr. Marlon Sison. O tawag sa cellphone number 0923-365-5734. Ang ikatulong sponsor ang Atomic Toilet Bowl and Tile Cleaner ni Doc Elise Batukan. Sa dugang kasayuran, tawagan lang ang cell number 0917-7755-885. Ang ikaapat nga sponsor mao ang Yumin. Kini nga produkto makaayo sa yuta nga nadaot sa kemikal, mabalik ang kahimsog sa yuta ug moagni sa beneficial nga microorganism. Sa pag-order, tawagan lang si Doc Christian Sidario sa iyang cellphone number 0918-5164125. Sunod na tong sponsor mo ang 7-star soy sauce ni Dr. Roy Sasam. Tawag lang sa cell number 0917-5078-793 sa Dugang Kasayuran. Sunod ang Kusina Food Park ni Dr. Merijun C. Reyes. Tawag lang sa cellphone number 0991-422-8673. Sunod ang CJ Car Enterprises nga nag-offer og mga services of construction ug uban pa ni Dr. Edward Campaner. Cellphone number 0989-111-9801. Ug atong katapusan nga sponsor mo ang Suday Bioenzymes para sa mga baboy nga invention ni Dr. Marlon Sison. Sa dugang kasayuran, tawagan lang sa cellphone number 0923-365-5734. Ang atong topic karon paghisgutan kabahin sa kalabasa o squash. Aniya kita'y siyentipikong pangalan sa kalabasa. Magdepende sa species niini, apan kasagaran ang kalabasa na bahin sa genus nga Cucurbita. Adunay daghang species sulod niini nga genus nga naglakip sa lanlaing klase sa kalabasa sama sa Cucurbita pipo nga naglakip sa Zucchini ug pipila ka klase sa kalabasa. Naapoy Cucurbita mosciata, naglakip sa mga klase sama sa butternut squash. Karon atong hisgutan ang kasaysayan sa squash o kalabasa. Maayong buntag mga higala, kamo nagpaminaw sa atong espesyal nga segment karong adlaw. Diin atong hisgutan ang kasaysayan sa tanom nga importante sa atong kultura ug panginabuhian. Karong buntaga, atong tagaan ug pagtagad ang usa ka tanom nga sayon tanomon apan dako kaayo gikatampo sa atong mga lamian nga pagkaon, ang kalabasa o squash. Ang kalabasa o squash, usa ka tanom nga naa sa ato mga talan-awon. Sukad pa kaniadto. Wala pa kita nasakop sa mga Espanyol. Ang kalabasa usa naka-staple nga gulay sa mga nasod sa Amerika, ilabi na sa mga lugar sa Mexico ug mga dapit sa South America. Apan sa dihang miabot ng mga Espanyol diri sa Pilipinas, ila kining gidala og ipaila sa atong mga katigulangan tungod kay kini angay sa atong klima ug yuta. Sa dihang gidala na kini sa mga mag-uuma, ang kalabasa nakab-ot dayon ng atensyon sa mga lumad tungod sa iyang kadaghan sa ani ug kadali sa pagtubo. Kini nga gulay dili lang sayon tamnon, apan kini usab sagad gigamit sa nanlaing mga lutuan nga naghatag og kalipay ug nutrisyon sa atong mga lamisa.
Ang kalabasa usa sa mga paborito sa mga Cebuano, ilabi na kung gigisa uban sa uga, gisagol sa utan o gihimo nga torta. Kini usa ka versatile nga gulay nga maggamit sa sabaw, ginisang pagkaon ug bisan pa sa mga himagas. Apan sa dili lang kini usa ka simple nga tanom. Ang kalabasa adunay taas nga content sa vitamin A, vitamin C ug dietary fiber nga naghatag og dako nga kaayuhan sa atong panglawas. Kini maong gulay nagpalig-on sa atong immune system ug nakapakunhod sa risgo sa mga sakit sama sa katarata ug sakit sa kasing-kasing. Ang atong mga katigulangan dili lamang nagtanom og nag-ani, apan nagamit usab kini aron mapalambo ang panglawas sa atong pamilya. Sa kadugayan, ang kalabasa nagpatunhay sa iyang kahinungdanon nga usa sa mga pangunahing bahin sa atong pagkaon ug panginabuhian. Aduna kitay daghang mga oportunidad nga makuha niini gikan sa mga lokal nga ani, pagproseso sa nanlaing mga produkto hangtod sa pag-export niini sa ubang nasod. Ang kalabasa usa ka simbolo sa kalig-on, panaghiusa ug paningkamot sa atong mag-uuma nga nanginahanglan aron mapadayon ang ilang panginabuhian ug mapakaon ang ilang pamilya. Mao na ang kasaysayan sa kalabasa, usa ka gulay nga dili lamang naghatag og lamian nga pagkaon, apan usab nagpaligon sa atong panglawas ug komunidad. Kining gulaya ug uban pa mga tanom nga gipalambo nagpakita nga bisan sa simpleng mga butang aduna kitay daghang makuha ug mapalambo alang sa atong kaugalingong ikaayo. Karon atong hisgutan ang mga opportunities of squash o oportunidad sa kalabasa sa atong merkado. Una, pagpalambo sa lokal nga ani. Ang kalabasa usa ka klase nga tanom nga sayon tamnon ug mahimo nga maani sa daghang kantidad. Sa Sugbo, ang mga mag-uuma adunay dakong oportunidad nga magpalapad sa ilang tanom nga kalabasa. Pinaagi sa paggamit sa modernong pamaagi sa pag-uma, sama sa organic farming ug pagpili sa mga improved varieties sa kalabasa. Mahimong mapataas ang ani, ang kalabasa usa ka staple vegetable nga gigamit sa daghang mga pagkaon, gikan sa ginisang kalabasa, tortang kalabasa, ngadto sa mga nilat-an. Kini nagpasabot nga ang mga lokal nga panginahanglan alang niini kanunay nga taas. Naghatag og stable nga kita sa mga mag-uuma. Ang ikaduhang oportunidad mao ang paghimo sa processed product. Ang kalabasa mahimo nga iproseso sa lanlaing produkto nga adunay dugang nga bili. Ang pagproseso sa kalabasa ngadto sa puree o siksik nga kalabasa nga mahimo gamitan sa baking o pagluto. Mahimong mapalit sa mga baking supply stores o mga manufacturers sa mga pagkaon. Ang paghimo sa mga produkto sama sa squash jam, pickle squash o squash chips, mahimong usang bag-ong linya sa produkto nga makahatag og dugang nga kita o magpalapad sa merkado. Ang mga negosyante mahimong mamuhunan sa pag-uswag og brand alang sa processed squash products nga mahimog mapalapad pa ang ilang abot ngadto sa daghang konsumidor. Ang ikatulong oportunidad maong paggamit sa health benefits. Ang kalabasa ilado tungod sa iyang health benefits, ilabi na sa iyang taas nga level sa vitamin A, vitamin C ug dietary fiber. Ang usa ka epektibong marketing campaign nga nagpunting sa mga health consciousness nga konsumidor, mahimong makadani ug mas daghang mopalit. Sa panahon karon nga daghan ang mga interesado sa pagkaon nga makahatag og maayong panglawas. Ang kalabasa mahimong i-promote ingon usa ka balanced diet, pinaagi sa pag-educate sa mga konsumidor bahin sa mga benepisyo sa kalabasa. Mahimo nga modako og modiman para kay niini. Dili lamang sa raw form, apan usab sa processed forms. Ang ikaupat nga oportunidad mao ang pag-uswag sa food service industry. Sa mga restaurant o catering services, makabenepisyo sa paggamit sa kalabasa ingon usa ka versatile nga rikado. Ang mga chief
mahimo mag-experiment sa paggamit sa kalabasa sa daghang putahe. Gikan sa traditional Filipino cuisine ngadto sa modern dishes. Kini mahimo makapahimo og mga unique nga offerings nga makapauswag sa experience sa mga customers. Nga mahimong mudani og daghang customer nga gusto mo try og bag-o nga putahe. Ang padayon nga pag-promote sa mga pagkaon nga gamit ang kalabasa mahimong maka-impluwensya sa paglantaw sa mga konsumidor ug mahimo silang mopaagi sa ubang mga kan-anan nga nag-alagad sa kalabasa-based dishes. Ang ikalima nga oportunidad mao ang pag-export sa mga produkto. Ang export sa kalabasa o mga processed products nga base niini, usa ka dako nga oportunidad nga mahimong maugmad sa global nga merkado. Adunay panginahanglan alang sa mga natural o healthy food products. Ang mga negosyante mahimong mag-focus sa mga pamuhunan sa international quality standards o certifications aron mahimo silang export ready. Ang kalabasa puree, squash powder, o mga specialty products nga gikalangkuban sa kalabasa, mahimong idusok ngadto sa international markets. Then, ang mga produkto nga gikan sa Pilipinas nagkadaghan og demand. Ang pag-export, mahimong usa ka source sa stable og dako nga kita alang sa mga mag-uuma o mga processors. Ang ikaunom nga oportunidad mao ang pagtukod og partnerships. Ang pagpalambo sa industriya sa kalabasa kinahanglan og tinabangay sa tanang stakeholders. Ang mga mag-uuma, processors, ug mga negosyanteng maghimo magtinabangay aron maestablisar og supply chains, access sa financing, o pagpalambo sa teknolohiya nga gigamit sa pag-uma o pagproseso. Ang mga partnerships mahimong magpasiugda og shared resources ug mas espesyenteng pagpalambo sa produkto. Ang government agencies o non-government organization or NGOs mahimong mo-intervene aron paghatag og suporta sama sa training, grants o subsidies alang sa mga nag-apil sa kalabasa industry. Pinaagi sa pagpaligon sa mga network o partnerships, ang industriya sa kalabasa mahimong mulambo o mapalapad sa mas dakong merkado. Ang mga oportunidad sa merkado alang sa kalabasa dili lang magpahimo sa tradisyonal nga produksyon o konsumo, apan usab sa paggamit sa inobasyon o strategic partnerships aron mapalambo ang ekonomiya pinaagi sa pag-amping o pagpalambo sa lokal nga industriya sa kalabasa. Mahimong mapaadako ang kita o masiguro ang sustainable nga pag-uswag alang sa mga mag-uuma o mga negosyante. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o magpadayon kita sa paggamit sa organikong pamaagi sa pagpananom aron kita himsog og luwas sa mga chemical substance nga atong makaon. Dinhi na lang kita taman hangtod sa sunod nga sibya sa atong programang ang mga labas nga huyuhoy alang sa kalikupan. In days gone by, the earth was lush and green. But humans forgot what the earth had been. They took and they tore without a second glance. The balance was broken by a careless dance. But we are mollified with a mission so clear to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and doctors by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. We saw the world changing, the forests burned, the rivers polluted as lessons weren't learned. But
to save it all. Our pride, so we are mollified with a mission so clear to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and doubters by his side, but nice with wisdom, our guide, our pride. Doctors of the earth, we stand as one. Roger, doctors by nice, our work's never done. We teach and we guide with knowledge in hand to leave a legacy to protect this land. We tell the world it's time to change, to hand over the earth, not rearrange. To future generations, we'll pass the key to a world restored, to live wild and free. Yes, we are mollified with a mission so clear to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and doubters by his side, but nice with wisdom, our guide, our pride. Together we rise with knowledge and might, for the earth's future will stand and fight. Mollify unites with a purpose grand to heal the earth and take a stand.